Usa ba ka sa mga tao nga nangita og budget mountain bike below 10,000 pesos diri sa Cebu City? Well, kani nga video para jud ni nimo. Wala ka na sipog click. What's up mga kapadyak? Ug bago mo sa kaninga channel, ako di si Dan. Akong mga videos kay about mountain bikes, road bikes, ug bisag unsa nga bike, basta about bike ug nasa atong scope diri sa Cebu City. Kung wala ka mo subscribe, well, click the subscribe button ug ang bell button para certified kapadyak na sad mo. So, wala tay huwaton pa, ato na ta. First sa atong listahan, Pinewood XC100. Ang price ani kay 8,800 pesos. Nag-sale sila karon 6,800 pesos na lang. So, ang specs. Frame man ni kay alloy 15.5 ug internal cable na pod. 4 kay manual lockout. Handlebar kay oversized 31.8. Stem kay Pinewood 31.8 alloy same ra pod. FD Shimano Tourney. Ang yang rear derailleur kay Shimano Altus. Cogs ani kay Shimano pod. Shifter kay Shimano Rapid Fire 8-speed. Tires kay Wanda 27.5 by 1.95. Brakes ani kay dual disc brake. Ang kanindot ani kay naka Shimano na siya, ang uban parts kay naka Altus, alloy ang uban pyesa, ug naka internal cable na pod. Nindot siya tan-awon. Ang akong nagananan ning Pinewood XC100 kay naka Shimano parts na pod. Niya next kay ang aesthetic niya kay internal cabling diay, which is nindot siya tan-awon, murag modern designs og naka Altus pod iyang uban parts and alloy na pod iyang uban parts. So dili siya bugat. Maayo pod siya for the newbies. So far yang geometry pod nindot ganan ko, yang designs as well ang colors niya nindot. Next sa atong listahan kay ang 2020 all-new Tosek MTB Brandon 27.5. Tag 8,800 pesos na lang ni. So ang specifications. Nakasense sa 8-speed siya, hydraulic brake. So nindot siya kay naka-hydraulic brake, safe ra siya. Gum wall tire, lockout fork, Ragusa 1x crankset. Cassette cogs kay 8-speed 40 teeth. Two-tone design frame, so nasa duha colors. Alloy inner cable frame. Naka 3x9 speed ni siya. Next atong listahan kay ang new Spanker Ryan 3x9 speed. Tag 8,800 pesos ni. Frame kay Spanker alloy internal cabling. Yang 4 kay Spanker lockout, yang tar kay Compass gum wall 27.5, yang rim kay Spanker double CNC alloy, hub niya ani kay quick release disc, ang sprocket ani kay 9-speed 32T CP, shifter RD FD ani kay Sensa 9-speed, X-Spark hydraulic 160mm rotor, chain ani kay YBN 9-speed. Naka 3x9 speed ni siya. Next atong listahan kay ang Agent X Evolution. Ang specifications kay tag 8,800 na lang ni. Hydraulic brakes, Shimano derailleur system, shifter derailleurs front and rear. Full aluminum alloy frame na pod ni siya. Internal cabling frame, so nindot kay siya tan-awon yang aesthetics. Agent X stem, seat post, saddle, fork, suspension, cranks, pedal, and handlebar. Sizes ani kay 27.5 ug 29R. Sumota itong mga budget mountain bikes diri sa Cebu. Kung mangita mo itong mga bike, inara sa motion bike concept sa may B16 Gotchan Building sa Leon Kilat, Cebu City. So, kung inyo ko papilion kung unsay pinakanindot nga bike ato kung unsay mga sulit jud kay fights kayo sayang price kay ang Spanker Ryan. First of all kay hydraulic brake siya, which is nindot jud, kusog yang brake especially sa mga kanang mga downhill. Kung paspas kay mong speed, hadlock niya mo brake ka.
kusog jud yang brake, reliable kay siya. Next kay naka internal cabling, nindot yang geometry pod ganahan ko sa mga colors. Naka Shimano parts pod siya, RD, FD, which is nice pod ang quality and tested ni siya. Next kay naka full aluminum frame siya, which is very reliable sa iyang quality ug iyang ka stiffness. So dili ni siya dali maguba or makrack. So that's all guys. Disclaimer lang ha, kay basing abi ninyo na maligya kog bike, wala ko na maligyag bike para ninyo nga video para at least maka-help ko nga kung nangita mo mga videos about budget mountain bikes below 10k niyo ang budget, well kani nga video at least nakatabang ko ninyo. So guys, mora to tong video. So kung wala pa mo ka-subscribe, make sure nga naka-subscribe na pud mo, click the bell button sad para certified Kapadyak na sad mo. Kung ganan mo magpa-shoutout, kung na may mga suggestions, feedbacks or mga ganani bike check, i-comment down below lang para ato na himuan og video. So guys, wala pa din ako man. Shoutout diay kay Aaron PH og si Cabaleon. So shoutout sa inyo. Og thank you pod kayo sa Healthy Nut for sponsoring this video. Nihatag sila na ko pistachios in shell nga roasted o roasted cashew and raw walnuts. Thank you so much for Healthy Nut for sponsoring me. Also, if ganan mo visit sa ilang page guys, kay nasa description below ang link nila at Healthy Nut Cebu. So thank you so much Healthy Nut Cebu.